Bilangin mo. Awa na sa inyong gati-ate. Kalibangos, Jade. Panikamo jug lakaw. Apa ay? Sakit mikong tiil. Kung hasta mga kawiwi o na to ni diri kay mo ko ni ilang pinaka suruyanan diri. Nindot kayong biyo nya pwede diri mag na mga event pero ang camping di pwede siguro diri. Pwede diri ang uban daghang gikasal diri dapita tungod sa lugar nga overlooking kayo nya na sila'y chapel diri. Sakto kayo ang kinasal bitaw diri palakwon gud gikan didto. Abot kay pila ka steps ni. Pero medyo gihangak kita. Kay layo gud. Atong gikatkatan diri mga kawiwi. Sa una kining cross sa una taas kay ni karon hingmubo na lang. So mo na siya overlooking kay mga kawiwi oh. You know? Dito nga part kana diha nga part kana mo na siya dagat.